Public hearing alang sa gihangyo nga wage increase sa mga mamumuo sa Central Visayas gihimo ganihang buntag. Labor group nangayo og 292 pesos and 50 centavos nga usbaw sa sulan. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabog. Fem? Yes, may ikaduha na kini nga public hearing nga gipahigayon kay ang unang public hearing ang nahitabo ni adtong Biyernes sa Bugo City. Vice Chairperson. Gidapit ang mga labor group, representante sa nagkadaiyang management ug business sector o guban pang sector sa Metro Cebu ug gikan sa Danao City hangtod sa Carcar City aron mosalmot sa ikaduhang public hearing. Mato ni Metodio Belarmino Jr. ang tigpamaba og Secretary General sa Cebu Labor Coalition nga nitong Pebrero 14 ning tuiga. Ilang gidusong ngadto sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kun RTWPB7 ang wage hike petition nga 292 pesos og 50 centavos ug ang 1,000 pesos nga increase matag bulan alang sa mga kasambahay. Sa pagkakaroon, nagdawat ang mga katabang sa suhulan nga 5,500 pesos matag buwan alang sa mga chartered cities ug first-class municipalities. Samtang 4,500 pesos alang sa mga katabang sa ubang mga dapit. Gawas nga mas nagkamahal ang palaliton usa sa gitumbok nilang rason, mao ang kakuwang ra sa suhulan nga gipatuman sa nangaging katuigan. Pag-study sa wage increase, so dili mi mapahawa na nga issue. So 292.50 para lang na siya pag-cover up sa nawa nga purchasing power of the piso. No, kaya ang atong kwarta karon, ang piso karon is basically I think mga 60 centavos per 1 peso. And inflation rate nga gi ko ano, mabito na actually karong petition I did not make any presentation because we will file it in February 14, 2023. 5 months na karon, so dako na kayong kausaban sa atong data. Alang sa mga yanong mamumuo nga dakong tabang na kung aduna usbaw sa suhulan ning tuiga. Apan ang uban kanila nagunahon na usab nga hinay ang negosyo sa ilang gitrabahuan. Sa mua lang diri ma'am kay naran mi sa kanang minimum nga sweldo. Mas mayo sa nata pero sa mo trabaho mingaw ra masiguro mo diri man maikog sa mi ma'am ba kanang ug mo pataas mo ang sweldo. Murag mo samot ni ka-alkansi diri kay mingaw ra masig imong gitrabuan no tumal. Mo sa ing sweldo sir, maiko pa hangtod sa katapusan? Maigo bang budget ginagmay? Usa sa mitambong ang representative sa construction industries. Kinsa miangkon nga nakasabot sila sa panginahanglan sa mga trabahante. Apan mihangyo nga igo-igo lang ipatuman nga aumento. Aron usab sila dili malkansi. Makatarungan pod kay dili man ta pareha sa Manila nga highly urbanized city sila, so sa Cebu is dili paman inana ka kamahal ang cost of living, so maluoy po ta sa diri sa side sa company or sa management nga mohatag inana kadako nya dili na kaya ang iyang operational cost, so magunsa man mohatag dagdako nya ang operational cost sa company is dako na kayo, so dili niya kaya i-sustain. Possibly nga mo close gud sila. Sa miaging June 14, 2022, nipatuman ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa 31 pesos nga aumento sa suhulan nga naghimo karon sa minimum wage nga 435 pesos. Mato ni Dolly 7 Director og RTWPB7 Chairperson Lilia Estiliore nga duha ka labor group ang nangayo og 272 pesos og 50 centavos og 100 pesos. Kon duha ka petisyon nga nangayo sa managlaing aumento sa suhulan. Paningkamutan sa wage board nga sa Setyembre makapagawa sila kung pila ang kantidad sa aumento sa suhulan human matuki ang resulta sa kotay sa mga public hearing nga ilang ipahigayon. We will be deliberating on these petitions and as to the propriety and also the amount that the increase may be appropriate. Although we cannot expect that we will have a unanimous decision mao gyud ang amount, but at least we responded to the wage petitions. May karong Agosto 1 himo ni katulong public hearing sa City of Naga. Samtang sa katapusang semana usab sa Agosto himuon ang ikaupat ug ang katapusang public hearing alang sa petition sa wage increase.
May? Daghang salamat, Femari Dumabo.